Oh no. Dako lagi no. Minasan, takyo mo tayo. Oh. Wow! Kurang dito takyo. Next day, mama magpapamay ko. Riyan, yung asawa dito. Okay. Lai dako as oh. Huh? Come. Ready? 1, 2, 3. Lari ko na. Ito na. Nandun ka ba? Ito na. Kasi may tapo ba na? May adlaw nga wag ibutan dito. Walay kuan lip jacket. Sa parehas sa balik. Lang may grupo, di ba? Oo, sa lagi sila. Di pa hikap. Dito na pikas may tayo dito may. Dito na ilangan nila ako. Ikaw na ng bukbok. Dito na gikan. Dito na tumay na. Dito na tumay na bay. Ano si? Magsuon. Bakit dito na mo dahil tawag niyo. Kawon dito ba? Oh. Guys, everybody hold the bamboo, guys. Guys, please help me to see. Asa? Oh, dako ngina. 11:25 wala ni. Taas sa skuan lawas ah. Dako kayo. Gamay. Kasi magbangangaw. Dako agad. La. Dako ako. La. Wala sir, ngipon sa. Oh. Pwede ngipon na siya. Baka ba na ubod na ngipon na kapoya. Ah. So dagko siya ngipon sa ubos. Wala tayong ngipon tanan din. Kabagid tanan.
Yang tao na uyog. Puyo po na niya. Uyog. Dagan. Arisasan gawan. Kung anong dili ganit mahikap? Kung muna siya. Ikan ba? Ikan ko. Sapatos ko kayo. Kanang yung ikob. Suko din sa gikapo. Ikan din. Ah. Minum. Samot galing. Iwasan. Kala ko din. Kaya nangingipog ilang pa. Dati ka na yan. Bali. Grabe no? Gusto di ka mo bunal. Kaya muna lang. Sibisi. Ano nang biyahe ng kuana? Kana ba? Saan siya kuan? Asa biyahe? Kaya diving ba? Diving. Ay, diving. Ito na rin. Dahil. Minum rin. Sumilon. Tahu lagi ikut go. Loh. Lah. Dua kayo. Oh, dako kayo. Ito, dako kayo. Oo, dako kayo eh. Nagbangan nga. Nagbangan nga. Dako kayo. Nga, sagkaon. Dako kayo. Ito, dako ah. Tapos kagi ko.
Ito, sunod ang bangon. Ito ka, 11. 11, 25. Yan, nawala na. 11, 25, 1984. Oh, daw kayo eh. Ulo eh. Kita. Sa darita. Sa tarik.